O ano yan na po din yung Kuya Dens. Sa wala pa nakaila sa kuha, ako, si Dini Salinas. O tawagon ko ninyo og Kuya Dens. O sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, pakita lang, Dini Salinas ng Pinas. O sa nang madala nga nung kanabayo ang pangalang gibutang sa akong YouTube channel. O sa akong Facebook. Alangan, wala mo ko ilaay mabutang sa mahunaw-naan sa akong vlog nga mo ibutang na ko nga pangalan. So mo na to, mo gina akong gibutang nga pangalan. So karon, ato nang giplaster ang atong motor kay padunong ta sa Tagum Regional Hospital. So tara, biyahe na ta. Oops, usam ta nga padulong yung nagbiyahe me. Ako tala ug mama ko nga nasa mo na uli. Kay medyo hapit na mga bulan diri sa Carmen. Mao kini ako na lang istoryahan si mama nga mga plan na trabaho diri sa Tagum. Apply ko sa orientation. Tapos duha ka brand ang i-applyan. Sa oil o sa Flying B. Tapos wala mo ko tawagi. Magsimana na lang. Tapos karon ako i-apply nga trabaho nga kuan sa tubig, delivery o kanang taga-sagob bitag tubig biya, kumbaga. Tapos nadawat man ko ba? Mo na applyan ako karon pagka ugma na ko mo duty. Amot lang makaya baka na ako. Karon nanamis diri sa ospital nga akong gihatod si mama. Diri sa Tagum Regional Hospital. Kasi na pupulig bantay doon sa sulod. Nanyayon siya nga pag-amping ha. Okay. Trabaho na ba ka? Kaya akong balakanan niya, kini akong motor nga sige magkadaot. Si biyahe. Yasula na po lagi ko. So muna akong ate nga diri sa ospital.